Hi there, I am Doc Shing and welcome back to my channel. This is a relatively new channel, so thank you very much for dropping by and deciding to watch this video. Kung bago lang mo nakabisita aning akong channel, I hope you would click the subscribe button and I also hope that you would click the bell button. Pag man mo click anang subscribe button na ay mo gawas na murag bell, so also click that button so that you would be notified of new videos that would be uploaded into my channel. So ang atong topic para ani nga video karon is unsaon nato paglikay nga kita mataptan sa sakit nga gitawag nga urinary tract infection. By now, I know that most of you have already heard about urinary tract infection, or maybe you had that infection at some point in your life. So sa Bisaya, ang tawagan ng urinary tract infection, usay tawagon na siya nga infection sa puwerta o infection sa ihi, usay ang doktor moingon nga naa siya'y hugaw sa iyang ihi ang pasyente. Kasagaran, ang mga simptomas sa infection sa ihi or UTI or urinary tract infection, maglisod o pangihi, no? Sakit kaayo ipangihi. Usay magsakit ang ilang batang o magsakit ang puson, usahay ang ihi baho o naapoy uban nga ang ihi nila medyo lubog to the point nga nagani ang uban mangihi gyud og dugo. Ang uban pod na maka experience pod o gitawag na busaw, kanang paminaw nila nga pagpangihi nila dili kompleto kay murag naapay nabili na ihi o ang uban magsige pug balik-balik sa kasilyas kay magsige lagi pangihi kay ilang paminaw na apag ihi nga wala pa nila na ihi. Kasagaran magka UTI mga babae, no, na ilang giingon ang statistics daw ko, no, 20 ka babae is to 1 ka lalaki ang magka UTI. Na siya ka mas frequent gyud siya ang UTI sa mga babae. Kini tungod kay ang agianan sa ihi sa babae medyo exposed kumpara sa agianan sa ihi sa mga lalaki. So wato na ta sa mga pamaagi nga atong malikayan ning urinary tract infection kay dili pod sayo ning mga simptomas aning magsakit kag pangihi, no? Naagi mga pasyente nga ma-admit yun sila tungod sa gitawag na urinary tract infection. So let's go to the 5 ways that I want to share to you so that all of us can prevent urinary tract infection. So first things first, number 1. The number 1 way to prevent urinary tract infection is to practice proper hygiene. No? So kita mga Filipinas daw ko, no, medyo less prone daw ta nga magka urinary tract infection tungod kay kita after urinating mag-wipe man gyud og tissue after pagpangihi, no. Pero naay uban ra ba gyud na medyo sayop gyud ang ilang way nga pag-wipe kay ang sakto gyud nga way pag-wipe is from front to back, no. Ang naagi uban nga wala sila kabalo nga dili sakto ng pag-wipe nga back to front nganuman tungod kay kung ang imong direction sa pag-wipe after urinating from back to front, ang mahitabuan na kung unsa man gani ang mga hugaw o kagaw nga naa dito sa lubot, no, maimong mahatod hinuon dito sa agianan sa ihi, no. So imo na gyud hinuon silang mahatod ang mga kagaw dito nga mao na nay mahimong hinungdan nga magka urinary tract infection. So always remember to wipe from front to back after urination. Another point in practicing proper hygiene to prevent urinary tract infection is to change your pads, or kung nagamit mo og mga tampons, you change it regularly. No? Dili yun kaayo nimo taason ang oras between changing your pads or your tampons para dili yun mababad ang imong agianan sa ihi ug ang imong perta
dili dugay na mababad ani na mga pads and tampons or even panty liners, kay mao man na siya, breeding ground na siya sa bacteria. So once na stick na ganin ng bacteria sa agianan sa ihi, ina na magsugod ang urinary tract infection. Ang ikaduha nga pamaagi para kita makaprevent sa gitawag nga urinary tract infection is number 2, to drink plenty of water. So inom gyud tag daghan tubig. Kahibalo man gyud nga ang recommended number of glasses of water to drink daily is 8 glasses of water. So pag mata pa lang sa buntag, mag-inom na kag 1 glass para imo na nang makomplete so gudaan ng imong 8 glasses of water na daily requirement. Ganong maayo man yun nga mag-inom tag tubig, permi og tubig, or even more no than the 8 glasses. Kini kay tungod kung mangihi kita permi, ato man na siyang murad na atay flushing system. So ma-flush nato ang whatever nga mga bacteria nga naa sa atong urinary tract. O syempre, dili nato kalimtan nga mag-wipe after urination front to back para atong ma-maintain nga dry ra na atong genitalia nga area or area sa urinary meatus kanang agianan sa ihi, para kani dili mataptan og kagaw, kay once na yung moisture dinha, mao na ang ilang breeding ground sa mga bacteria. Mao na siya ang ikaduha. Ang katulo nga pamaagi would be, do not hold your urine. You have to urinate or do not delay your maturation. Once maka-feel ka nga kahion ka, mas maayo nga moadto dayon ka sa comfort room or sa kubeta or sa kasilyas para imon dayong maihi. You answer to the urge of urination as soon as you can. As much as possible, dili nimo i-delay, kay kung sige na nimong gi-hold no ang imong ihi, so ma-stress na imong muscles dinha sa urinary meatus nimo or sa imong agianan sa ihi, and kana siya eventually if magsige ka ana nga habit, ma-weaken na nimo nga muscles, and so mahitabo dali na dayon na ma-penetrate og bacteria ang imong urinary tract. The fourth way to prevent urinary tract infection would be to empty your bladder as soon after sexual intercourse. So if you're a sexually active female, mas maayo nga after gyud dayon intercourse, imong i-empty imong bladder, mangihi gyud ka, kay para once makaihi ka, ang mahitabo ma-flush off pud ang mga bacteria that might have been introduced into the urinary meatus during intercourse. Ang naapoy uban recommendation nga aside from urination, mas maayo pud gyud daw nga mag-wash gyud ka with water, warm soapy water after intercourse para limpyo gyud ang imong puwerta. So ang number 5 and last nga tip para ma-prevent nato ang urinary tract infection is to wear comfortable clothing, no? So unsa man yung comfortable clothing, kanang dili tight fitting, kay para kana siya dili comfortable ra ang imong kana din nga area. And aside from that, ang ila pong recommendation is also to wear cotton underwear. Kay kaning cotton underwear, dali ra na siya ma-dry, and it would prevent moisture from being in contact with your urinary meatus. So in that way, we can prevent urinary tract infection. So mao na siya ang mga pamaagi para ma-prevent nato ang urinary tract infection, labi na sa mga kababaihan. Pero kung ang nahitabo, nag-practice na kaani, pero naagihapon kay mga simptomas sa UTI, mas maayo gyud nga magkonsulta na ka og doktor. I would not advise nga mag-inom ka by yourself lang og antibiotic, dili na maayo, kay for all we know kanang imong giinom na antibiotic
dili na siya para sa urinary tract infection. So una, nagkalas ra ka og kwarta, and then second, imo nang na-expose imong lawas ana nga antibiotic. So dili na nato siya magamit. Dugay-dugay usa nga panahon before nato na siya magamit. So if ever you have symptoms, maski naa na kaani nga mga safety practices or preventive strategies against urinary tract infection, but despite that naagyapon kay simptomas, mas maayo mo konsultan na sa imong doktor para ikaw matambagan o na mga himuon na tests, and then eventually madapatan ka sa sakto nga tambal para sa urinary tract infection. So mauna na para karon na video. I hope na ganahan mo ani nga video, and if you really like this video, I hope you would click the like button, and I hope you would also share this to your friends. And don't forget to subscribe to my channel and also click the bell button para ma-notify mo if na ay new videos nga akong i-upload sa akong channel. So thank you very much for your time, and I hope to see you in my future videos. Have a nice day, everyone!